Hello! Hello mga guys, Mayong pamahaw. good morning sa inyong tanan. Nakapapamahaw na ba ang tanan? Wala pa di parting pamahaw ko no? Murag timpainit pa ron. Ito pa dito. Kapigatas. Katigatas buhan iso nagbibiron, tutuyon na lang. Tutuyo niya. Hindi na ko na ginantiyan. Oh, mga igala, kining kanta ako ning ibug na ako ning kaugalingong kinabuhi na hitabo sa akong kinabuhi. Dinoon nga kaagi. Kaagi sa akong pagpanarbaho. Okay. Gikan sa laing dapit, ug napadpad diring dapita. Nag-title ug naguluhan. Wala gyud nako Damha. Pasok! Pasok, larga! Doon ako'y masugid sa akong pagpanarbaho. Bisan asa na lang, aron lang yun kami mabuhi. Nang lugit kong lubi, og nananong, og lagot mo. Nakatrabaho construction, namanday ko nagmasok. Bilang ako sa Cebu, pasinindot ditong trabaho. Nahimog kong kulitor, hastang kuyawa sa kinabuhi. Ipauli na lang ko, naka-apply sa pigiri. Wala po ko magtugay, kahit ang sweldo ko in town gamay. Wala gyud ako Damha, nahimong traffic enforcer, og nabalin sa security, og karon driver. Wala gyud ako Damha, nahimong traffic enforcer, og nabalin sa security, og karon driver. Doon ako'y masugid sa akong pagpanarbaho. Bisan asan na lang, aron lang yun kami mabuhi. Nang lugit kong lubi, og nananong, og lagot mo. Nakatrabaho construction, namanday ko nagmason. Bilang ako sa Cebu, pasinindot dito trabaho. Nahimok kong kolektor, hasta kuyawa sa kinabuhi. Ipauli na lang ko, naka-apply sa pigiri. Wala po ko magtugay, kahit ang sweldo ko in town gamay. Wala gyud ako Damha, nahimong traffic enforcer, og nabalin sa security,